Hi guys, mga adlaw ng tanan. So adlaw guys, man ako manuwas iring og manok, kaniya alas 6 da naghinlo ko CR. Og nanilhig dito sa Ludyo. Kasagaran daghang sagbot, mabuntag dito sa Ludyo kay na may daw sa Karnaba, mahadlok ko kung saka. Ug tudto kay wala na may daw sa Biabas. Sa tukos gawas ron maguna-guna. Hindi ako mamahang yung himan, kay labugwa pa init. Kada hapon ra ba dugay mo huwag init intan ka dito mahapon na ato sa gawas na guys na labong pa na napadari kilid.
Hapon naman guys, magtiwas ko gunting. Musid mo kapoy. Ano ko dari? Kipi daghan. Tunot ba tunot? Yeah. Init yapon ko sa plus 4 na. Mana gazet guys. Pero karing na kilid-kilid na hadlok man ko kada may hashtag tinga ganina. Silhigan pa rin na.